So niya namin din suba. Sud ano? Yung sinugba. Naluto lagi sinugba mo. Dabdaban. Yan na. Namong kamuti. Kamuti. Yan sinugba. Yes, Aileen oh, dra oh. Aileen. Oh, Aileen. Tabot sa buntawan. Sumangin ani, wato ra syudad ba labot mo. Ito ta. Aron maligo sa live ako pa tayo. Kasi makita po lang natin beauty. Ole, ole! Leos! Very dirty magkakain. Ilang pa niya? saging oh. Man, ikasamot ayaw kaligong karon ha. Dili na man na. Dili lang dili pa kayo. Kasi ba ang ilang kilo ko. Baba. Wow, dito na sa lima na ginawa ni Otoman. Kamay lang. Iman. Hoy, dali na kay tanang kahikay lagi. Ang tabangan ko. Ay man. Kahan na ba mura gidab-daban. Bakit yung kita sa baso? Wow, sa baso? Orang kakita na ba? Kumilang buwan. Ang sermon kay gatad-tad, dali lang tayo mura lagi. Magic di.
Ada duty. Mama. Ah, ane. Tulog ka, wala ka dito ka Mangkaw. Mangkaw sa metro o sabon. Sa semana. Sa semana. Para ni sudah deh. Panak siya dia magtutup dia para siya. Sekarang ini sa Bulawan. Pinsit. Di sa Medan Pinsuba. Guanta siya, Andres siya. Jangan po. Dili mo na ko siya kuyo, dili ko na siya makapausap ko ulit sa kay Malo. Ala ko din. As 11. Dili siya mas mo ko pa niya sakit mo balik na siya ako. Mga city no, pwede po kung tabok ka siya. Dili na siya matatalo. Boleh dia sa sunti ko lang. Like na siya. Ya ako pukuyon, ako pukuyo ko eh. Ala. Dala lang na mag-hike dia kasi mag-hike ako ra isa dito. Uli. Natag alsina. Okay, magabinaw siya eh.